Ayo! Unsa man? Ay, wow! Siya pa'y nahiram, siya pa'y masuko. Asa man ka? Murag nakalimot na jud ka sis ba? Una-hunaa daw. Unsa may angay na kong malimtan? Ngawa man. Sis, ang bugas ba nga isa ka gantang? Wa man ko na-inform kung pangayo ba to or hilam. Ah, mao ba? Kisay nang hiram sa inyo Ay, ang imuha ra bang bana? Unya, gisugo na ko siya. Siya paningli. Ayaw ako. Hala sis, pertibi ang panghangi si mong bana dito para namoy makaon. Ikaon man siguro ninyo to no. Wa kay kaulaw. Ako na ana danang may kaulaw. Akong bana ang nanghiram. Akong bana ang paningla. Ayaw ako. Ningon ang tabo kung pangayo na to kaya hindi na ko maningil. Kay lisod pod. Parihara bet ang mukhaon og bugas. Ayo. Uy, maayo kay nakadam. Uy, Grace. Lagi ka. Ay, lagi kay kinahanglanon magud nako. Unsa na miss? Bugas pod? Ay, dili miss. Nangura man ko na siya duha ka buk tinapa sa balay. Grace. Ay, saba ba? Ay wow! Package manday ka ma'am. Sa iyahang sudan, sa kuha ang bugas. Ay, dam, kanang pwede na ko makuha. Kami nang pugiway sudan. Mao na sis, practice po bayad-bayad. Dili kay puro lamon ra. Oy, Dam! Nalaman na kadya, day! Ay, oh. Nga naman. Ay, abi na kong way tao ba? Gikuha ko ng kaldero kay wa mong gamilutuan dito. Tuara, abi na kog bugas og sudan ra, pati puday kaldero.